pre? Laay kay pre. Inom ta. Na, dito mo sugot tong asawa, pre. Magsuko to. Asa ba rin mo asawa di ay? Ay, dito, nung laba. Dali naman solusyon ng asawa, pre. Tandaan na ba rin mo ng kwarta? Na, wala po kwarta, pre. Na, bagong problema lagi. Ano ang kwarta diri, oh? Hulma na sali. Ay, bi. Para dili masuko yung asawa, ihatag yung kwarta. Okay, bi. 5K ni. Ayun na nga pila ni. Ipampalit na ito ni gilimnon niya. Sige, sige, sige. Adto rin ha? Sige. Dito na ko magulat. Ihatag na. Kay mauna yung pinaka-importante sa nan. Sige, sige. Ulat ko dito. Babe. Unsa man, babe? Ulaag ko, babe. Kay mag-inom isa akong barkada. Ha? Pagpuyo diha ah. Wa man gani kayong tabang og labas sa kuha. Ugwa ning tabang. Di ka ganahan akong gidala. Unsa din imong gidala? Kanay mong basto nya perting gamaya? Ay, saba diha. Basi madunggan ta diri nga. Gamay ning ako, ah. Mao na, maulaw man di ay. Unsa man gyud na imong gidala? Kwarta ba? Para suktan ko nimo mag-inom dito, ah. Daghana ba nimong kwarta? Aha, makagikan ana. Ano si pangutana dira? Dawatan na ni. Kay mag-inom na mi. Be, lakaw na dito. Bahalag buntag na kamuli. Basta nalay nga ni permente. Sige, babe. Murajug na og taklod daw hala ba? Mads! Uy, Pads, nagunsa makadiha. Basi mo balik tumang pare ba? Dili lagi na. Ay, kabala ka. Kay gitagaan ako itong kwarta para makahigayon ta. Na, basi mo balik tong kalit ba? Dili lagi to. Kay palahubog na itong tuhanan, no. Sige, tara. Pero dali lang ha. Dali na lagi na. Isahan na po si pare. Sino na pong ulo, ane?